Maayong buntag, mga igsoon. Ako day si Alin Dave sa Gulili Otero, Talong Sur, Purok 12, Paglaong Village. Usa ka primary ni Pastor Arnel Camarillo. O ako day ang mag-challenge karon sa kahit sa nupiring. Ingon pa sa Malakas 3 Gs, dada ang tibuok kay kapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin. Muna nga ato yung kuan matinud-anon kita sa Ginoo no nga ang ikapulo nato sa atong income bali 10% ato yung ibalik sa Ginoo. Kinahanglan nato masabtan nga ang atong 10% sa atong income ato jud ibalik sa Ginoo. Napasabot kini nga kita matinud-anon sa Ginoo og panalanginan ta niya kay kung ibalik nato siya ang atong 10% nga sa atong income sa pag-eskwela ba atong 10% atong mga income nato sa pagpanarbaho sa negosyo iya gitang kuan panalanginan ug siya man ang atong source of income sa tanan mo nga matiud-anon kita siya sa paghatag og kinasing-kasing gyud natong paghatag kaniya aron kita mapanalanginan niya. Ug napukoy verse diri nga Levitico 27:30. Iya sa Ginoo ang tanang ikanapulo gikan sa abot sa yuta, sa inani gikan sa mga sa uma o sa bunga sa mga kahoy. Balaan kini alang sa Ginoo. Muni nga ato ging masabtan nga ang ikanapulo pod sa mga gikan sa abot sa yuta, sa uma, sa mga kahoy, sa mga prutas at nata income diya sa ikuha na to sa abot sa mga bunga sa mga kahoy ato gipong ibalik siya ang atong 10% na income nato o kini balaan gyud alang sa Ginoo kani nga mga verse ato gintumanon gyud magtinuod kita sa Ginoo ato gintuhuan ang iyang mga saan ug dili kita magduduha pag salig sa Ginoo ug pag duol kaniya ug submitar kaniya yun mo na nga matud-anon ta sa atong ikanapulo mga income atong ibalik it sa Ginoo yun ang atong ikanapulo siya mo na ang one tithes ug dili pod sa offering ang offering mga igsoon mao ni ang kinasing-kasing natong paghatag maghatag ta nga walay pagduduha walay babag sa atong kasing-kasing maghatag bitaw ta nga na do na bitaw kalipay ug kabubuton bitaw ginato bitaw nga atong kinasing-kasing ba kabubuton ginato nga pila atong ihatag kay wala may magkuhan sa tuwa may magbuot pero ato yung hunaon bitaw gyud nga hatag na ko ni para ni sa Ginoo ni dili lang sa i-bless ko niya kundi mao gini ang iyang sugo sa atuwa bitaw nga maghatag ta sa kinasing-kasing gayud nga pamaagi dili lang na napugusta ana kay nabitaw times bitaw nga mamaon na bitaw natong kwarta unya unsa na lang ba ug gihatag pa nako ni wala na mabilin sa kuha pero atog yung iampo pod nga kini ako ni hatag kay mo ni ang sugo sa Ginoo ihatag ini mo na sa walay pagduduha kay nakabalo man ang Ginoo sa tuwa nga nagmatinud-anon ta basa man niya atong una ug atong kasing-kasing ihatag nato to nga wa ta napugos ihatag nato to ihatag ta siya para saya pod nga atong kusog atong ginhawa mao po niya atong isukli pod siya pod ang paghatag nga kinasing-kasing nga paghatag kung dapo ko verse diri mga igsoon nga sa Psalms 37 verse 4 pangita ang kalipay sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imong ipangandoy pangitaon nato ding kalipay sa Ginoo muna nga kita gingkari sa pantanan din nga dili anta malipay sa pangkalibutanon gyud nga buhat kay wala man na diya sa Ginoo ang pagkalibutanon nga buhat ang makapahimuot sa Ginoo sa Ginoo makapalipay sa Ginoo kani atong pagpangita siya pangitawag niya ato ang kalipay diya sa Ginoo gyud ug kani tanan atong ipapangandoy iya rin ikahatag kanato moro to mga igsoon may bundag sa tanan ug daghang salamat.